Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang summer feels sa Siquijor nagpangamay na. Nahilo na sa habagatang bahin sa Central Visayas ang natanyag sa kaanyag nga isla sa Siquijor kon Isla de Fuego. Dubulok sa porselana ang kabalasan nga nagpalibot sa manindot nga kinaihan sa isla, inubanan sa mga mabibahong lumulupyo niini ang mga Siquijornon. Nagdugang sa kaanyag sa mga baybayon ang nanganaw-kanaw nga mga panganod nga nagdani sa mga katawan sa pagtaak ug lublob ilalom sa kadagatan ug ang linong pag-atras abante sa balod. Suwak usab sa budget ang paglaag sa Siquijor tungod kay naay mga baratong guest houses nga kapunduhan. Mahimo usab mo tilaw sa pang-adunahan nga kapuy-an ug daw paraiso nga mga luling hayawan. Daw usab ang mga historikal nga simbahan sa isla nga natukod panahon pa sa mga katsila. Makainganyo gayod nga mobisita ug magsuroy-suroy sa Siquijor tungod kay adunay mga public beaches din pwede mong maglingaw-lingaw ug magkahiusa kauban ang pamilya, mga mahal sa kinabuhi, mga higala o barkada, mga katrabaho karong panahon sa ting-init. Ang Siquijor giila usab nga healing island ug kaniadto lang unang semana sa Abril nagpasiugda ang lokal nga kagamhanan sa Siquijor og Pahiuli Festival dito sa Bandilaan Healing Park. Gitambungan kini og libuan ka mga tawo sulod sa pila ka adlaw nga selebrasyon. Niini lakip na ang pagpamalandong, pagpangamuyo, pasalamat ug pagpatambal sa mismong takna sa Semana Santa. Bisita og tagamtama ang kaharuhay, kaanyag ug kahibulungang katahom sa isla sa Siquijor. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Mary Icy Rabina Kilat. Ug alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ania si Roy Anthony Lumutan. Nakadawat og ayuda gikan sa gobyerno ang 21 ka buok na kanhing rebelde sa Negros Oriental. Napulo sa ilaha ang nakadawat og livelihood starter kits na nagbalor og 65,000 pesos gikan sa DILG pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang nahabiling 11 ka buok na kanhing rebelde na una nang nakadawat og parehong ayuda gikan sa DILG sa laing aktibidad na gipahigayon sa Cebu. Bisan pa ni ana, apil gihapon sila sa gipanghatagan og 5,000 pesos cash assistance og usa ka parisan na buhing manok, tilapia fingerlings, coffee seedlings ug bugas gikan sa kagamhanan sa probinsya. Parte ni sa tabang sa gobyerno alang sa mga former rebel na nibalik sa sabakan sa balaod. Usa sa mga benepisyaryo si alias Edna. Ang amo ang panginabuhian sa unang panahon ug sa karon lahi na kaayo karon tawahay na may og ilabi na ang atong mga anak naka-eskwela og maayo nga eskwelahan. Daghan kay salamat kaninyong tanan sa inyong pagsuporta namo. Gipangunahan ni DND USEC Angelito De Leon ang pagpanghatag sa ayuda dito sa kampo sa Philippine Army sa Tanay City. Alam niyo po aking mga kapatid na former rebels, you have made a right decision. Ikalat po natin ang programa ng ating pamahalaan sa ating mga kapatid. Marami pa po mga benepisyong ibibigay sa inyo ang pamahalaan. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Ang Land Bank of the Philippines adunay lending program pagpalambo sa turismo. Aron suportahan ang gobyerno sa pagpalambo sa turismo sa nasod nga mao'y usa sa mga prioridad sa kasamtangang administrasyon, ang Land Bank of the Philippines adunay gitanyag nga bag-ong lending program. Kini mao ang Tourism Lending Program nga mahimong mapahimuslan sa mga local government units, tour operators, small and medium enterprises ug mga corporations. Ang Land Bank migahin og 5 billion pesos isip inisyal nga pondo sa maong programa. Ang mga LGU mahimong makahulam hangtod sa 100% sa kinatibuk-ang gasto sa ilang proyekto. Maabot usab sa 80% ang mahimong mahulaman sa mga SMEs o kooperatiba, og 75% alang usab sa mga korporasyon. Mahimong mapunduhan sa maong programa ang pagtukod og mga airport, seaports ug mga dalan padulong sa mga local tourist destinations. Ang mga tourism-related businesses mahimo usab nga punduhan sama sa mga accommodation facilities nga naglangkob sa hotels, resorts, mga travel and tour services ug tour guide services. Ang interest rate subay sa prevailing land bank rate ug mahimong mabayran hangtod sa 5 ka tuig para sa permanent working capital. Alang usab sa capital expenditure, mahimo kini nga mabayran hangtod sa 15 ka tuig ug hangtod sa 7 ka tuig alang sa pagtukod sa mga tourism facilities o pagpalit og mga tourist transport units.
Ug di usab magpauwahi si Ray Anthony Chu alang sa maayong balita sa Bohol. Gikan sa kanhi kasagbutan nga sa mga basura labayanan, gipabarug ang food park aron maikatabang sa mga gagmayng mamumuhunan nga sa pandemya gipakamang. Dinhi sa Hagna Bohol, ang hampak sa habagat mo'y rason pagpatukod sa seawall nga manalipod sa kankan sa bawod ug magpugong sa bunbon nga maanod. Sa panahon sa pandemic, ang Hagna walay panahon nga giusik. Ila dayon nga gipasugdan ang pagpaplano ug pagpabarug sa Hagna Food Park nga karon gidumog ug samtang nagkadaghan ang katawhan nga sa panginabuhian ng inahanglan ang pagpatukod og permanente nga tindahan ilabi na sa mga sakop sa Jasmine nga mamumuhunan kini sa solusyon na hatagan. Kompleto sa mga stall sa pagkaon, may mga painit ug pabugnaw, may bugnong serbesa ug agwa pataranta, may live band pa. Kapin sa tuig na nga nagpadagan, kapin sa tuig na usab nga nagabuhi sa mga gagmayng mamumuhunan ng food park sa Hagna sa mga turista nga domestic ug international mao na karoy hang-atanan. Ang Hagna Food Park nako nakaayo giabot bisan kun sa 2022 pa kini nagsugod. Nahimo na nga tapukanan ug sa mga budayo sa Hagna dili gyud pwedeng dili manha. Gikan diri sa Hagna Bohol alang sa maayong balita sa Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.